Dali na, Maria. O, dara, Dudong Pawik to. Ting dugaya ni mo. Si Bugay daw. Sige, sige, tira. Dudong Pawik. Sige na igo. Oh. Usama na ka ba Tama, Dudong Pawik? Pawik. Oy, tama na niyo. Kay daghan naman kay ni. Ay, sus, kagamay pa, ana. Unsay tama? Kali nga kagamira na. O, dungagi Dudong Pawik. Ay, patuwa ng Claire. Hawa ba, hawa Sige, ba, sige, sige, may Claire. uso ka. Okay. Sige, Silaw, yun. silaw. Sige, Dudong Pawik. Tama na lagi ni. Oh. Ang sama. Ay, lagi ni ba? Kay daghan na kayo na to nakuha. Kung sa'yo tama, Di kagamay. ka pasabot ba? Hilom sa bahilom sa. Sa'yo tama, nakagamay ra, ana. Kulang pa na ka Maria, kabalo kang Maria, kusog ba kinim ka. Tama, ayaw na siya paminawa. O sige, kana. Syaro pa na. Dako kay na imong batiran. Hawa, hawa, sige, dali ka rapit, be. Sige, sige. Kayo, bantay. Kanabantang kayo. Kanabantang. Lagi ka na kahala. Hoy, kinsa na nang huwag mangga. Hala! Taka! Bahala mo na! Mami naman yun. Ang samang tao ni sila. Sama tao. Mangga, wala. Nim! Uy, pabuta ko ninyo! Uy! Sama niya itong gagihan. Uy, pati manibag muta! Kapuyag daga na. Wala nakahanap sunod sa tuong tag-iya. Wala na, layo na kita. Sa man ni pagkaytabuan Dudong Pawis makakaon man tutag mangga pero kutas-kutasan maputa buling kuta oy. Oh, sige. Kumudagan si Maria ba may gaywa na kapsan. Ugwa pa na ko giingnan si Maria na balika ayang bag. Bilin unta. Kuman po klaro Dudong Pawis, abi man po na kog imong puniton. Nituhoy man po noong kagdagan. Ako pasurutoy kog dagan oy. Una-una pa ko sa per. Believe kay ko nimo clear ba? Bisag nakalisod ka. Wa gyud nimo buhi ang mangga. Alangan mag akong buhian nga mangga atong tuyo. Gani no. Kay kung si Maria pa ang nagunit sa mangga clear, ibuhian na to. Biyaan man ta ani pinakalit. Usay biyaan, nga ako manggani ang inyong gibiyaan. Naunsa, parting katula, nagsumok-sumok pag kita sa bagnot. Alangan di ta mo agi sa bagnutan. Ug sa hawan ta ni agi ato, apsan ta. Kabalaw biya ka tong tatay tasing no na pusog itong mudagan. May gani kay nisunod po sa akong giagian. Kay kato si Tatay Tasing, mubo man kay tog tiil, mapandol-pandol man to sa mga sagbot. Mao tang wala ka apas. Ba agyo na ko eh. Kunya Maria, musab pa kag panguhang mangga. Aw mo usab oy, basta di lang ta madakpan sa tag-iya. Dagway ni mo Maria og, giingna na bitaw ta mo kaganing na nga tama na. Ingon po ka Dudong Pawik, sige pa. Si Dudong Pawik po, ningon po, nga gamay ra. Di tanawa, nagukura na noon ta. Untahay Maria ba, Claire? Ug si Kirara na kuyog sa tuang pagpanguhag mangga karon. Sigurado jud ko. Mahabilin jud. Aw sigurado kay Dudong Pawik, kay mugbong man pud kay tog tiil. Mahirap pod nga wala na to giuban si Kirara. Kay dili ba man pud to siya pwede kalaag-laag. Kay parehas ani karon init kaayo, bawal beto siyang matano. Unsa pa man atong gidugayan diri porting daghanang lamok ba? Nya, unsa may amayog mo ato nang tanyo sa balay kay panitan na to na slice na to ba? Sige, tara na. Sige tara. Lain pa yato Maria ba? Unsa man pud? Walay tao diri, di mo mama diri. Sige sa punta ba? Unsa day ko tao man ko? Ayaw ka balaka kay wala si mama dira tuag uma. Dali na. Sige. Dudong Pawik, clear. Panitin niyo ng mangga kay mangauntan niyo ana. Grabe po ka Maria. Tabangan to ni panit ni aron madali. Gani no, dawlims kini si Maria ba? Ay na masig bagulbul diya, amo abi ang suka ug asin ha? Ay nang suka Maria, kay aslam naman ni daan. Tuyo lang og asukar. Sige, mamili pa jud basta kay dalian na ninyo. Grabe ni Maria oy. Hindi mo tabang ba? Nagni. Bagulbul pa ni si Dudong Pawik so. Di ta kanya pasawsawon sa tuyo ug asukar. A few moments later. Lami na yung mangga eh. Ano kadagan ug asukar? Tawago na to si Maria. Maria! Dali na kay ready na ni. Ready naman di ay na Gidalaan na ako na dagkot Sara. Grabe po si Maria, nahinay lang. Grabe, mangga, pati nga luma, imo ramang gihamal. Ako, di pugo parkan si oy. Ako nagpanit ani.